Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako nang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes no pitch sa 19 na kini sa bulan sa pitch sa 19 na kini mahigala sa bulan sa kining Agosto no tuig 2024. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw karon mga higalas pamalandong no kay hapit na ang bear month no o sa matarong adlaw pitsa 19 na so mamalandong na hinay mga higala kay man hapit na gyud ang kanang gitawag na to long Christmas celebration, long Christmas kay kita diri sa Pilipinas mga higala no kuan man ta kanang pipsa kanang bulan pa sa September sa bear month na gani nagpasabot ka na nga Pasko na sa atuwa no una nga sa mga komedya pa si Jose Marichan medyo naghandam na po sa mukanta na po siya sa iyahang Christmas in Our Hearts no so mag-andam-andam na po ta manghigala kay hapit na pong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. No padayon ta sa ato ang mga buhatonon niining kabudtuhon ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Visiting Bishop Archbishop William Lori sa Baltimore, USA, ang Supreme Chaplain sa Knights of Columbus, naghangyo sa mga Pilipinhon nga mga membro sa KOC or Knights of Columbus nga mamahimo silang mga better disciple of Jesus by deepening their commitment to faith and of course clarity and defense of family and life. Ayan no sa ato pa gihangyo gyud sa matud pa Supreme Chaplain of the Knights of Columbus nga unta no ang atong mga Pilipino nga miyembro sa KOC mamahimong committed gyud no nga mamahimo nga sumusunod ni Kristo ug anaa gyud ang pagpadalipod sa matud pa kat sa kining gitawag natong kabalaanon sa pamilya no unya balita manghigala gikan sa Vatican, the Blessed Mother leads to eternal life no kana ang gitudlo usab sa atong talahurong Santo Papa atol sa iyahang audience didto sa Vatican atol sa Angelos na matud pa niya ang mahal nga birhen dako kaayo og ikatabang aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Of course, no, wala tong gituoan nga mga Katoliko, no, mga Katoliko. Nahala, no, padayon ta, kumusta naman dahil nga to ang mga kaigsuran? Ambot na uli na ba si Bishop Julito B. Cortez, ang atong talahurong obispo kay mitambong man kato siya sa matud pa kining installation ni Archbishop Ryan Jimenez, no, dito sa kining dito sa Pacific Islands no okay no ari kita mga higala sa ato ang Catechism August 19 ang ato karon nga santo mao si Saint John Eudes no Eudes Saint John Eudes okay no kini si Saint John Eudes mga higala taga France kini taga Normandy France natawo siya ni antong 1601 niya naordinahan sa isip o sa kapari at the age of 24 o bata pa kayo and he founded the Congregation of Jesus and Mary and devoted to the formation of the diocesan seminarians and also founded the Sisters of Charity of the Refuge and devoted to his devotion to the sacrament kining heart so to the kining Immaculate Heart of Mary and of Jesus, no? Sacred Heart of Jesus and of course Immaculate Heart of Mary. And declared by Pope Pius XI as the father of the cult of the Heart of Jesus and Mary. Cult of the Heart of Jesus and Mary. Siya gyud ang matud pa
nangulo, no, sa pagdebosyon nato sa balaanong kasing-kasing ni Jesus ug ni Mama Mary. So karong adlaw mahigala ato karon nga giila nga adlaw karon sa atong usa ka santos nga mao si Saint John Eudes or Eudes kung pag-pronounce ano. Hala no, padayon kita mga higala sa tuang mga buhatono ni ini kabudtuhon. Pero are na, kumusta naman kanong pulding? Ay okay kayo ko pa der. Ikaw Mr. Cheng. Mura man ka og nipikot og samot. Ay kung ginana Father no, labi na bago kang mata mo samot kang kapikot ba? Nana de na no, nga bago tang mata basig naghilak na kay kagabi, no muna nga basin pag nagguul ka ba. Unsa man to akong kagulan Father no, kana pag Ginoo ubak kana ako, ka magduol da ika nga parang yan, if Christ is in you, who can be against you? Diri go. Just doon gid ka ha. So padayon kita mga higala sa ato nga discussion kabahin sa inspiration and truth of sacred scriptures, no? Ang inspirasyon ug ang kamatuoran mahitungod sa balaang kasulatan. Okay, ari na kita manghigala sa tuang mga topic kabahin sa kining ato nga kining Biblia, no? So ari kita sa literary forms in the Bible, no? Usa sa mga literary forms of the Bible mao kining narrative, no? Sa kining narrative, something that is narrated or told, no? Sa ato pa mga narrative, Bible narrative, no? It consists of the following books, no? Genesis, Exodus, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, ug ang mga ebanghelyo ni San Mateo, Marcos, Lucas, Juan, ug buhat sa mga apostoles. And of course, it consists of both recorded events and the dialogue or speaks of the given us the due that we need to understand why such events are recorded and what those events are signify. No, sa ito pa kini di ang Bible narratives, no, naghatag kini kanato og katin-awan, no, mga katin-awan sa ato ang sa Biblia, no, ngano nga kini nasulat ug unsay kahulugan sa mga panghitabo nga naisulat niini. These are sacred texts of Christianity or any form of fiction inspired by the Bible. Sa ito pa, dula po di ay mga ang kini di ang Biblia mga higala as mga literary form sa Bible, mga sagrado kini sila nga mga sinulat, no, sacred text sa Kristyanismo o gani or any form of fiction. Ato pa duna po yung mga fiction rin kana bitang binasi lamang sa Biblia o dili gyud original nga nahitabo. Binasi lamang, binasi no. And now how to study the Bible? O ari kita sa Old Testament narrative. Unsaon man nato pag-ilak, no? Unsaon man nato pagtuon ang Biblia, no? Kay do naman gipipila manghigala nga mura o hilig jud ni ining Bible study. Pero we should be kinahanglan nga do na pud kitay gamay kahibalo, no, unsaon pagtuon ang Biblia. Remember that the Bible is one unified story. No? Sa ato pa ang Bible ayaw kalimot nga usara gina sa kaistorya, no? Usara gina ka istorya, kabahin ra gina sa atong kaluwasan, no? At matud pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, kapitulo 12 bersikulo 11, mahitungod kini sa atong kaluwasan tungod kay usara ka espiritu ang naghimo niini, no? Ang kanabitang usara ka espiritu ang naglamdag niini, no? Sa ato pa unified usara gyud kay ngano man usara dili man daghang espiritu nga naglamdag sa mga magsusulat, no? Bisan tuod kung daghan kaayo ang mga magsusulat, mga human authors, pero usara ka espiritu ang naglamdag, no? Muna nga matud pa diri sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korinto kapitulo 12 bersikulo 11 sa 14, apan maurang espirituha ang naghimo niini, no? Kung sa in English pa na all these are the work of one and the Spirit, no? Sa ato pa usara jud ka espiritu ang naglamdag sa mga magsusulat. Somehow through our human nature the often wins out and we find out and we ourselves
find out driving divisions in the church and separating ourselves from one another. So muna nga tungod lagi ni ini nga klase-klase nga mga author mura dili na hinuon na usa ang interpretasyon tungod kay aduna may kay kini laging sulat lagi mga literary forms do na manggoy uban nga mo interpret ni ini no literally do na poy mo interpret ni ini contextually no ingon ni ana no. So sometimes we try to separate ourselves into varying denominations that some use to ostracize others no kay ngano man bisan tuod kung usa ka espiritu ra ang naglamdag niini pero nagamit manggod og daghang mga authors nya nagkalain-lain ang estilo sa pagsulat muna nga usahay ang uban gigamit nila ang Biblia nga kanang gitawag nato aron pagdaot sa uban muna nahitabo natong Katoliko no daghang kay mudaot nato because other denominations themselves focus on differences. Ilabi na gayud kung ang fokusan sa usa ka grupo ang kalahian. No muna nga they will start attacking other Christians tungod sa kalahi sa ilahang gitawag tungod sa kalahi nga ilahang nakita. No kitang mga Katoliko murag naa gyud ni ana nga taghang kaitag mga debosyon sa labi na sa atong mahal nga birhen unya dunay mga lain nga mga pagtulunan nga medyo musaway ka nato no ginamit ang matud palagi nila mga Bible text pero di sila malimot nga usara ka ang espiritu nga naglamdag kanatong Katoliko maura pong espirituha nga naglamdag kanila so muna nga dili lang ta maghuna-huna og kalahian no kita mga Katoliko no kinahanglan nga kay gisulti lagi na no apan maurang espirituha ang naghimo niini sa to pa kung naglamdag kanila ang espiritu sa Dios yang naglamdag po nato espiritu sa Dios we will not talk about differences we will talk about kining gitawag nato og kanang kaparihusan no parallelism no ingon ana no so manay nahitabo nato mga Katoliko and we Catholics have no choice but to defend our faith munang naa kitay mga kanang Catholic faith defenders panalitan kini sila si Father Gitgano na sila si Brother Socrates Fernandez o ang CFDs no we have no choice ato na lang yung panalibdan ng atong pagtuo tungod kay aduna man gyud pipila tungod lagi ni ining nagkalain-lain nga interpretasyon sa Biblia ginamit ang mga teksto o they are talking about differences so kana kung ang mga mo interpret sa Bible dili pa lamang mo focus sa kalahian adto pa lang sila mo focus sa kaparihusan dili gyud maglalis unta nya kay do namang gyud mo interpret sa Bible nga mo focus sa kalahian no mo ni amoa mo po ni inyo ha adto pa maglalis ta ini dili na sa mao no kay mao man ay imo mao po ni ang amoa di magrespetuhan na data total parehos naman nga espiritu ang naghimo naglamdag kanato no muna nga pasalamatan nato sila si Father Gitgano ug uban pang mga CFDs, safety members, mga sila si Sok Fernandez ug daghan pang uban. Sila si Sok batanon pa ko ni mahigala na abot lis panghuyod sa una nanalipod pod siya sa atong pagtuo. Okay, wa man gyud tay choice. No kitang mga Katoliko but we have to defend our faith. No kay do na man gyud gusto nga muguba sa atong pagtuo. No kini bitawng questionon ba ang ato ang pagtuo. So muna nga kita wala gyud tay mahimo. We have to defend our faith. Pareho sa bana sa Ukraine ba nga gusto gyud nga kini gub-on na ang kulon sa Russia. So wala gyud tay mahimo. We have to defend our faith. No ana no. So muna nga atong paningkamutan nga let's not talk about differences. Ako dili gyud ko maghisgot og kalahian. Kung mahimo, we will talk about kanang parallelism, kanang kaparihusan ba nato ba? Di mo man lagi nagiingon nga sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga Corinto, kapitulo 12, versikulo 11 sa 14, apan maurang espirituha ang naghimo ni ining tanan. All these are the work of one and the Spirit. No, sa ito pa, kung naghimo, naglamdag nato daw sa ramang ka espiritu, so let's not talk about differences. No, klaro ba? No? Kita mga Katoliko, wala man gyud talang mahimo. We have to defend our faith. Pareho sa Ukraine nga gidipinsahan gid nila. Pero ingon nga kita gyud manguna sa wayon gid nato na mga laing relihiyon tungod sa ilahang usab nga mga
gitawag natong kalihukan sayop na. No, we should only defend ourselves and we don't attack the faith of another religion. We should not attack the faith of other religion. Kung ingon anak mo, ingon lagod mo ana. Mao man ang inyong invitation kay maura man ang espirituha pag naglamdag ninyo. So okay ra na siya. Kita po unta, tahuron po unta sa mga laing pagtulong aning atoa. Pero di wag kita mahimo mo daw naman gyud mo saway. So we have to defend our faith. Muna pasalamatan nato sila si Father Gidgano. Okay, kung ako pasultihon, dili may maglalis ta kabahin sa kalahian nato. Mas mayo nga magiusa ta sa usa lamang ka kaning pagtuo nga ang naglamdag ninyo nga Espiritu Santo maura pong lamdaga nga ni ana mo. Pero saon man gyud nga naa man gyud mo ingon nga muna sayop gyud mo ingon ana murag dili na pud bataga ag bilipod ba nga moingon ta nga gilamdagan baya po si Espiritu Santo. Kung gilamdagan mo baya po may di man gyud sila patuo. Una nga pasalamatan nato sila si Father Gitgano nga ilahang gyud Father Darwin. No, thank you dai Father Darwin ha. Thank you kayo Brad no Father no nga imo gyud nga gigahinan kidili baya sayo ning pagdipin pag dili baya madali ni mga higala ning pagdepensa sa atong pagtuo kay gagamit baya pud og mga referensya unya wala ka po yung mga referensya maglisod kag depende mo na nga unya magkuan ba jud ka na mag-research ba jud ka so na nga pasalamatan nato no si Father Darwin ug ang mga kauban no si sa to Brother Paul no katuwid tong laing relihiyon nga nahimo na pudrong usa ka defender. Salamat kay Brad ha. No gyud sab si Father Sok Fernandez si brother ug ang tanan gyud nga mga CFD no bravo bravissimo no mga CFD no pero sa ako lang mas mayo unta nga dili lang ta maglalis pero unsaon nga we have no choice man god. We have to defend our faith. Muna no kay unsaon man ning uban nga ipakasayop man gyud ta so wa ta laing mahimo pero kung sa ako ra unta dili lang ta maghisgot og kalahian ang atong hisgutan ang kaparehuan nga unsa ang inyohang ang espiritu nga naglamdag ninyo maura pong espirituha nga naglamdag namo no mo man gisulti ni San Pablo nga taga Corinto kapitulo 12 bersikulo 11 no klaro nahala dinhin na lang una kita kutob ha ako lang gihapon kini iyong ubos nga alagad Reverendo Padre AA manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gudun, Pilipinas.